Guys, for today's video, madong gabi naton tanan. So karon guys is mag-unbox kami karon guys sa mga box nga nangabot. So ana kauban na mo sila sa ate. To asa Ohio, USA. Dan ate, mag-unbox nami. So kana sud guys, to ana gisud nga kanang na box adto. Siyam ni si Zaka box guys nga among abrihan. Dan ate excited, dagasud mi kaadto. Yeah, box. Ate na. So, mag-abre na mis mga boxes. Halika mi! Halika mi! Halika ba na lang? Ay, come on! So, guys, kauba naman sila sa ate mag-abre. Isa. So, ayan na. Mag-abre na mis na first box. Ayan na, kauba naman sila sa ate. Na naman lagi tayo makeup na yung na-pink naman eh. Yay! Excited na tayo. Yan, nagtabukan na. Yan na guys, our first box. Box. Yay! Uy, excited ka, Azu. Ato. Excited na ko. Ganyan na siya sa singing yung ting ang mga abrihan. Kung nga unsa na kay atang-waton sila sa ate. Nga mga magkuhan sila. Magtanag. Tay, good morning! Good morning, Tay. Diyan ate! Ning abot na te. Love, love, love. Excited ni Kaadjo. Love, love, love. Si Ate Pat, so pas ate, excited ka sa Kaadjo sa ate nga mag-abot ni nga mga box. Pait na pa. Open na guys. Excited na yarn. Yee! Sagay pala. So natin naginalam ka, kahinag daw ka baka. Hindi mama naman biranin so ka naman sa lupin. Kita. Dadarte. Oh, bisa. Ate, excited ate. Wow! Hala, kanay sa mong curtain. Yehey! Wow! Kanindot sa curtain guys. Ate, kanindot sa curtain na. Kanay tos pulor. Nice ka, Jo. Wow! Rian na. Ala. Uy, te, pang Christmas din ta ni te. Ang pang Christmas. Uy, ala, rian na te. Uy, dahil na ko lutuan sa sud. Nagkajud taman sa nagamang kaldero. Rian na. Ma, di Rian na te. ma. May Uy, kapalit salamat. ka. Pang simbahay ni Bi, pang simbahay. Pulo ni te, pulo ni Papa Gabriel te. Ya. Malima. Pulo ni Papa Gabriel. Thank you. Salamat. Na kayo magamit ni simba. Minsan man kalaat eh. Salamat. Te na nan say makuante pang simbahay. Nansa naman nakiki mo na magisupot na hungry. Yeah, lead pack light. Oh, magamit ka dyan ni ate. Salamat ka Azote. Wow! Thank you, Te. Ate. Pagkatugay ba ni? Kimi. Yung mandir ni mandir. Muna mandir. Katugay. Wow. Wow! Chocolate! Chocolate tayo niya. This light. Ngipon. Ate, lungkat na. Lungkat ang mga tikiting. Alaman! Chocolate! Ay, solar. Dara solar te. Nag-solar. Ma, awa! Yan ang magpinga ni. Ang tanaw te, manggi, duwa na ko na siling era, tagsamong tulo. Dati. Yan, magkuhan, exercise o guntag, guluan. Hala, witsa. Susa naman. Sama. Ala, te, nena, hala, ang saya ang ate. Antik. Ready ah? Buak. Sa kuhan siguro. Pagbiyahe ni te. Bagot ka dahil. Gas kuya, gas, mawahis kuya, kagil ka ng CR. Ang chocolate! Uy, agahan ka nahan. Siguro ito lutuan. Jarapin. Ang chocolate! Chocolate siya! Natin, naginiligay na. Ini lagay. Alaman! Oh. Malipay ko dahil. Ay, na nakasuot. Tera na yung slipper. Madali mo, ma! Mangan. Okay. Gumana kayo. Halungkay na, halungkay.
Sana ka ilang galingan. Sige. Salamat kay Lengan. Salamat eh. Lengan sa likod. Puli na pang sakit no. Ano? Sakit. Ito si batas kin kung sapatos ko ha. Dede na, nasipat na Kuya Kinkin. Yaman yung kag-shoes. Cute. Zapatos. Ano yung shoes tayo? Ito nang iparapling. Ang kanais yung shoes. Yate, namin ang uling. Yung sana ka nagikuling ni dyan. Ala, imo ma. Imo ma. Ala! Wow! Saday, saday. Papa, kadapin tani. Ay kay iso balikin kaya maluwag. Iti, murag po an iti. Ang kanang... Ma, sad to. Iring. Pa, tanaw ko. Ah, okay. Dapat dia sugapod eh. Oh. Next, second box. Okay. Libog na sila kasi yung naman. Ani ako. Sabi sa atin ay kwabe. Yan natin. Kanino na ninyo? Tingnan na. Wala. Sunod tani. Pagsuot natin. So, tanan sa naman tayo kaya yung mga abrahat na kami na iuban. Parang ka na iskadungan sinas guys. Tanawa ko. Salamat ka doon kay nandot ka doon sinilas. Hindi mo, Kim. Wow, Reebok. Hindi na, oy. Lipay skin Kim. Dahil batang budget eh. Kitang kalipay niya. Tanawa. Ang kalipay ni Kim eh. Sama na, Kim. Candy. Thank you. Oh, Kaya tubangan. ako. Kaya ako. Pagay si nanay. Nay, nako ay. Tambal sa... Nipon. Okay, so mag-open namin sa ikaduha nga box. Excited man kaso sila tig mabrihan. So yan na, open namin sa second box. Sila kid. Okay. Yan na. Dan. Ano sa tabi? May kasilyo. Uy, natay bag. Oh. Para ni sa Pino. Tapos, Ay, sama. small shells. Ang sila t-shirt eh, ha? Ma. Uy, pang Christmas. Ano ka kanihan? Gisuo? Pang Christmas. Pang Christmas ba? Nate. Sakto na. Salamat ka, Jote. Nice ka, Jo, guys. Amo mong ganing ipaabot o Chris. Lugod. Nakasunod tuig na. Langit eh. Nailugod. Advance ko rin, guys. Advance regalo. Advance. Humot. Isa man na, Bi? Puri na may. Ay, ang macaroni. Ang abri. Huwag naman, iba ta. Ay, kuan. Okay pa na. Minsan nagkwin ka na. Iba na sila ate. Te, yan saan ite? Karing, saan na yan? Ay, nga na siguro pang design ite. White pin. Kahoy. Oh, karing nga ni. Sa kanta na, sa abrihan ka rin. Kanang itlat. Oh. Yan na. Sa abrihan, tingnan dito. Mauti, ang sa wall. Pampane. Ayan, te. Ang kape. Oh. Tingnan na siya. Naidikit ra siya, tino. Just na sana. Yan na. So, tara rin siya idikit. Yan na. Duha di ay sa. Duha isud. Oh, duha pa? Ay sa. Duha, te. Duha ka buok. So, na may pang dikit sa wall. Floating. Sa mo diyan. Pagkas mong buhok. Parang nisban niyo. Sa nang malupin na. Umot. Antik. Stop. Ay, sabon. Di namang malimahong mga unggoy. Natatay sabon. Natin. Antik mo na yung nanday. Kim. Take one, be. Kimi-kimi. Natin.
Kimi-kimi, gunit kimi-kimi. Ito man ma. Ha? Kani shower liner. Miskin. Oh, Kapi, ma. shower liner. Mang kapi. Oh. Dati Swiss Miss. Thank you, te. Yes. Kumitas na. Happy yan. Yes, te. Sumun. Yes. Ya, dari yung favorite color. Te, favorite color ni Kuya Guy, white. White color. Bidyas. Oh, pagkatunan na Garlic ma. powder. Zakare. Sagun, kung sagulan. Onion. Di po na. Nabi ka na po sa... Curry, black pepper, garlic salt. Yan ate. Banga. Pinag-butter. Wow. Ano saan ite? Ay, a cream. Te mo na te, a cream te. Okay. Agabihan te. Papangusap ko gunting pa. Agabihan ang kuhan. Dinakin, dinakin. Yan te, na toothpaste. Ate. Sabi haga mo frame Kaya mo guys. bring na yan. Susunod na. Okay. Pinag-butter. Ha? Pinag-butter. So guys, mag-open namin si katulong nga box. Oh, dyan na, ipakita ang ganang mga kuhan. Katulong namin guys. Katulong nga box, amang i-open. Duwaan ma. Manguta na sila ate. May duwaan te. Secret. Secret, secret. Secret. Grabe. Nag-butter, dating, dating. Secret. Plastic. Na-snake. Sakte, sakto dyan. Oh. Kailangan na nila eh. Nice. Morning. Happy morning. Okay, kasi rin magamit na. Na, agi ka third. Box. Ilman na. Ang mga chikiting excited ka aso. Sige, alag ka ba? Ito paguntingan. Insay. Hello. Hindi ang mga regalo. Dati, may nga rin. Duha ka buhok ni te. Ako ni. Ba, ako ang magpin. From guys. Guys, ma. Kaya. Mas kuya naman. Ako ni. Okay, tot. So, abreta sa fourth box. Kaya third box, to na na-open na. Tora ang mga sud. Tora mag-lagra may nagpupuhon. Box. Ikapila na rakin? Sa fourth box. Dati, agi ka upate. Halay sa kuya. Te. Ah, dali sa kuan. Isa kin gani Ikaw ko. matmut. Day ana agi Bago ka. ba naghanis sa nina ba? Agi ka kuan kanang nga ay. Okay. Sa mana ni agi ka upat nga box. Agi ka upat. Hala, te. Mga puwa-puwa man ang kanang kuan. Ay, Sama na yung kanya. uman na tingin. Mayo na mayo. December na may open te. Lugaja pa. Dugan sa Mana? Mana? Ika ha. Hinahinay. Kaya anong di ko na isa. Alam na. Nanagas. Balibol. Hala, dati. Volleyball, nakita na ginkin. Anak ko pang balibol. Volleyball yun. Ay, basketball. Soccer, maguna. Balibol. Ay, Balibol na. dapat tayo rin ha. Uy, ako din na na. Patay. Hapon. Dudot. Hala, di anak ko dun. Ikwas mga chikiting. Mana makin. Balibol. Hala. Ay, pa sa tiyo. Nana ko nung isang kwante. Dua-dua. Thank you, te. Friends. Hindi, pang Valentine's ko nun eh. Pag-decorate. Balik ni, balik ni. Batang ato pa, be. Kaya na Uy, thank you, te. Ay, isang kwante. Yeah. Thank you, te. Ang tambal sa ngipon. Balik, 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 balik. Sport and beans. Okay. Ano tayo pang balik-balik? Dako na ba?
Te, mao ni ag kuan ni kuan antay Duterte. Tiya. Isahan ni gamite. Asa ibutang galis ko ate kay excited na ra ba tuwing taon ka adjo. Sa ibutang na rin. Para na ini antay Duterte na lipay to ka adjo. Ay tabal. Masipon. Ha? Bak sa sudan. Golden bakes na. Ano day? Biscuit. Uy! Yan na day. Fish. Ala. Ala. Yay! Ate. Sayang nga sulti. Ang saglanan kay napuskay. Yeah. Oh. Puskay ang saglanan. Yan ate. Ang chocolates. Thank you. Salamat Tayo ko, tayo ko. Wala na ibang bita sa Christmas na. Uy, meron ka mga Christmas. Pangdugang alam mo na mas Christmas tree puhon. Yeah. Christmas ball. Next year, na. Yan ate. Ha? Yan, sudan. Sakto dyan ka dyan, kay mahal ang mga kuan. Kamalitin. Tika. Inja. Kare. Iwas ng tika ito din. Bata ka pa ba? Wala. Oo, napusa. Pusta. Bunda ko. Ang kariwa ng song. Wala man, sana. Nga ni dyan style. Mahilmit na ka. Nga ni dyan style. Table na ba? Ah? Ah, okay. Mahilmit na ka. Ayun. Tinilbit. I-helmet naman kim-kim te. Oh, mga gulay te. Ano pag-gunting kay? Okay, so yan na. Pixel ni Tino. Oh. Ala. Darakin, isido balikin. Pang-pip box na po may pang-pip. Pag na guys, ang nasad support box, mga kanang kuhan. Ito. Balik sa. Sa ibalik. Balik sa. Lungod dyan. May bata atin sige magpangibkib na rin. Wala kong patay kami kasi. Balik sa. Si pangibkib. Lagi. Ano si Tete? Dati nakamaong pisag tang-tang. Kaya nga sila na nag-boot up. Sila ba? Sila na ba? Ay, day, ako Debbie. Kay? Ako Debbie. Na, hipit na. Ano eh? Nawati, gihan na nag-apre. Ngaw na na day. Corn beef. Mag-open na may sa pang-lima. So, pang-lima na ni guys. Aris daw kong pisto. Okay. Pang 5 bucks. Unboxing. Ako ko na day, karong ka. Ano ba? Bulihan sa bulihan. Madam truck sila. Dahil kaya mga Nag-truck. Dan truck Manila, kuya. kuwan. Hindi ay kuwan. Royana Ay, City. duwaan dan truck pa. Ha? Murag may duwaan na ka. Barbie. Barbie. Ano? Na kay Barbie. Tapos ipusin ko na. Nito ipusin na natin. Nila kuya. Secret. Buwang na. Secret. Mama, magnubaw na ko na sa pulis. Ayaw. Siman ko na si kuya. Ayaw. Pulis. Tama ko na yung langoy. Suhod. Tanda na, ang pang 5 nga box. Open na. Sabi kayo ko, naigo. Barbie. Tingnan mo, Barbie. Ang mga Barbie. Barbie girl. Isa. Kanay, sino ka pa? Oh, uy.
Wait sa... Kamad. Balag. Isa na hinay ko. Ngita, tagunting. Mati. Guma. Uy, Habol! Habol! Bil. Pagin sa namin. Kurtina ni. Kurtina ni Tino. Uy! Agap. Pinilo. Kurtina ni. Kurtina. Dali, halika. Ate, bupi na. Lagi. Di ko kanan. Ma! Ay, Mga kurtina. Masa na na? Yan ate, agi kali mga box. Giupi na. Wow. Ay, kuha ate, habil sa lamisa. Tablecloth, pang Christmas ni. Ma, buk na. May Christmas na rin na itaod di. May anda ba ni ma? Tablecloth. Niya. Oh, Pasko ni. Puhol. Sa ilo ni Bi. Ingay. Ini sa kanya kanya mapusa. Witsa. Kanya mapusa. Kimi na. Bye! Ini. Maning duaan. Plido. Ani. Ray. Papa, mantika! Oh, yan. Uy, duga. Uy! Grabe na siya! Di mo na duwaan. Maniday ka na na. Ay! Play. Uy! Play! Play! Aka na siya! Anong blue day blue? Dapat. Oh, daw ka po pa Kimi. Nandito yung mga Isa pa Plido. suka. Dali tayo duwa-duwa. Plido. Oats. Mag-oats na may guntag. Ma'am, Rins! Ma'am, Rins ha? Mag-oats na may. Ma'am, Rins ha? Oats. Taiwan? Mao, ma. Nice, ma. Oh. Buwa na ko sa te. Tinggi ko ano Hey, yes, ano? Oh, kinahanglan mo ang ilo. Iluwaan na dun te eh. Sa mga hindi na. Ay, ka, papa. Christmas. Kuha ni te para sa misa. Play, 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 play. Amani. Okay, para sa oh. Para ni Christmas po. Christmas. Sa likod? Uy, na piluwag. Te, na pa mga gamit. Nakangkong din eh. Guys. Uy, na, pwede ito. Luwag te. Para magluto. Kami utol din. Yan. Tunto, pinito. Strawberry. Ay, na. Pwede pantalo o short. Short eh. Akin na akin. Ha? Kinsay makaalam. So, natin namili ng mga t-shirt ng mga laki. Yan pamili, naging mo kaya. Silang tulo te. Tagsa silang tulo. Silang ko t-shirt. Hala na po ako te. Hala siya mo. Magkaring jar. Pili mo yan. Ma, mali ako mo. Buwakin mo. Tuwa. Witsa, witsa. Siya mo. Pili mo kay. Tren. Kaya mo gaya ha? Ha? Pili mo rin ha? Oo. Pwede mo natin. Ang karite, oh. Ayaw, yun. Mabrigi ko din Kaya karite, karite ah. Mambrigi. Kanira ako pa. Nilo na tanong ko. Ano sa mga buti pa? Saan na lagi? Ay, guys. Tagsa mo, kuan. Tagsa mo t-shirt sa Ohio State. Mamaya. Tamang to na ah. Naingan, ang mga t-shirt tanawa. Ang mga t-shirt na mga ngan. So, yan. Mabutangan nila sa ate. Kita mo na. Gail, deka gail te. Yeah. Kapapag-April. Ang inukin. Mambrigi sa Nagkakinkin. Nagkakinkin. Bumit na ko pink. Natin na-play na ang bazi. Duwa ng bazing gamay te. Ayaw, ipanghalo-halo lang. Ayaw, ihalo-halo sila. Ilahi-lahi sila. Yeah. Hindi ko man mo gamit. Ito Pastor, sila na. Ha? Uy. Wala, baso naman tao ko. Ang nabuang. Yeah. Isa-isa. Ya, ya tanawa. Ay! O siguro te. Siyempre te. Biglang na. Ano ay sa duha. Ma, biglang ako din. Parewa mansa. Either mas yung bahay mo. Nice. Plastic. Dari.
Dari sa bukid. Ayaw sa kuya. Ay, kari magyahang ate. Hell's Kitchen. Karate. Dati na ako magamit na tos gasol. Ma'am, untul-untul man eh. Untul-untul. Kaya may karate na to. Mari ang pang manok. Kanina naman ito eh. Kape. Hindi ka mga tanong ko na ako para sa Ang gusto niya na yot, biara yot. Oh, Pwede nito na ano. teka rin ko na kapihan ng Gabriel. Magbati manggol na. Pwede ko sa sabaw ba? Kay tasa. Lagi ba, kuanan man eh. Tasa. Guwi siya. Magsabaw ba sabaw? Oh, sa ganyan na rin ang pagkuan ay isa kasit nga pang gamitan Alam sa mo, Paul! Nagkuan isa kasit nga gamitan ng atos gasol. Dala pa pandang agay na to. Alam mo, Paul! Ang dangagan. Di na sa taman sa gamang kaldero. Sa nga lazo mamig tubig. Tagsara makiskisan. Pwede niya Tapos mag-spaghetti. yan, di na makuha. Sige. Salamat ka Johnny Jote. Yeah. Thank you. May kahanan ano. Magul, ma. Sigo, Play-Doh. Play-Doh. Play-Doh na eh. Play-Doh. Isan sa kanang ko na ayaw sige halo-halo tayo ha. Pwede ka Silas ka ng kuan. Sunny side up yung may mantika. Fit. Ayun, ang lipitik dito mga pusa. Pagkarig isa, sa tanawang. Pagtumak isa. Ay na po sa. Ano po sa isa? Itong na isa. Pero niya. Kami sa buting. Diba na na si Zay ko ante? Yeah. Isa. Ugmay na. Ilain na siya kayo ng busa. Pangsa na tayo. Sinigay suda na. Napaya! Diba na ito rumulog na eh. Pag pila na, papangalam. Pangalam nga box na yung mga i-open. So, mag-video na po mag-kuan. So, ay ugante. Pag 6. Nakadaon. Ma, wala ka sa luban. Nakuha naman na eh. Awa pa. Nakuha. Dimutilin. Pilit. Oo, ta. Awa pa din pilot sa sound. Ayaw na eh. Para isa. Katong mo na to. Ay, umaya ko gamit pa. Kare. Ito mga isawa ko na. Mas ilaw. Sige na ba na? So, mag-open ako na may test. Ika-anang. Ako yun. Sa pinatugat ang kamera. So, open na si ika-anang mga boxes. Ang mga person, guys. Marnis mga dugis. Mga babies. Lagi gagas na kim-kim te. Nawa. Batang bazi. May mapos. Dati. Toothbrush ko no. Matagpas mga bata. Toothbrush. Ang banyo. Toothbrush. Asa, Lisa. Ang gani. Para sa overtime type of hanger. Para likod sa puntahan pa. Palikod sa
Yo. Suliman. Ha? T-shirt. Tapos tis. Ayan, pisa. Banangon. Ayan. Sa kanangon na. Pag Christmas Day, dia. Kaya binti mo lang. Kaya mo yan. Bigay ta sa ipera print at kanang kuwan. Kanang may nga nagkamit mga pusa. Tawid sa. Sa ipaputang rin ito kampi mga kuwan. Sular next. Style. Bantay mo sa kapunta. Kung paano naman ba sula? Lahat ko na ni. Kung kami sa'yo to. Mga plastic. Hindi na yung mga plato. Ngunit eh. Eh. Oh. Ayaw sa tangtanga sa kuan niya. Kuan mazugan ni kawas ni sa mga kuan. Papel nila. Saka sa iba tata. Sa iba. Lapo. Pumunta kami sa to. Uy, sky! Ikot kami ng kornea. Kuan niya, way luwak ya. Last ibig, kaya sa di mga kuan, mga sky. Dati, mga plato, te. Yeah. Sa kasit. Si Jasip, si Jati. Hinahiyang. Ang karira, ang katurang sa paan. Karang may isa ka. Sila na. Sibugay. Sky. Sandwich cookies. Sabi yung photograph. Oh, sa no. Te mga wa na nga kuante. Kaya sila kaazo. Wa na nga Ngre mga plato, tasa, dahil baso. Kaya sila tewa sila mga ansa. Karang sulupin niya. Ya, ito nang tabunas kimi kasi ipada. Sa ipada lang sa US. Ya. Darati tasa te. Umansa. Wala po wag si Jam. Si Jam sa Kerate. Dapat. Parang sa format sa katong naiuna po May yang na. May yang si Jam. Dapat nga nagsasan. Ano si Jam? May pa na nun eh. Nagagawa sa buwan. Okay, so mana pang ano? So pang pito. Pe, abrihan sa di tanan ron.